What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Just click the subscribe. March Barrios. So requested by Kian from Lapu-Lapu City, Cebu. Okay, si Kian Kabuinas. Okay, so Kian Kabuinas no, from Lapu-Lapu City, Cebu. Ingon na siya dolls pagbuhat og kanta sa to gani para karon sa init. Okay, so here we go. Hot sa Pinas. Hot sa Pinas. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Grabe kainit sa Pilipinas. Bisan pag gani ka mag-aircon, naapay ubahan dili pa makuntinto. Ang ila daw mga anak mosulod na sa sulod sa refrigerator bisan nag-andar na ang ilang aircon. Inana jud ang kainit diri jud sa Pilipinas. Grabe ka hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Grabe jud ang Pilipinas. Dili mabangbang sa kainit. Sa kainit sa panahon. Grabe jud. Bisang gani ka naghuman kagkaligo, taod-taod panintun na din ka, manimahon na ka o panos-panos kay tujud na sa kainit. Lami karon nga ikaon mga bugnaw nga sa masa ice cream, halo-halo ug uban pa basta mawala ang kainit sa lawas-lawas. Pero mas napilid ko sa mga tao bisag hot diri sa Pilipinas. Moinom jud og mga coffee, wala sila ilapot kung unsa kainit diri sa Pilipinas. Basta ang ila jud matuman ilang gusto. Hot diri sa Pilipinas. Hot diri sa Pilipinas. Hot diri sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Yeah. Mas pinaka-worst ang pinaka-hot sa tanan headlines. Grabe jud ang COVID-19. Mas hot jud na sa tanang hot. Grabe jud ni si COVID-19. Pagsikat jud niya, napad niya siya nagsamok diri sa kalibutan. Ang matambag na ako sa imo COVID-19. Unta mawala na ka ko COVID-19 para okay tanan, okay kayo. Hot diri sa Pilipinas. Hot diri sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Bisan gani nga lami na kayo iampak jud. Iampak sa mga sapa, mga swimming pool. Pero lisod kayo kung magsupak ka. Kay basil unya ka madakpan tungod sa isiko. Dili jud basta kung magsupak-supak. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Hot sa Pilipinas. Hot
hot hot sa Pilipinas.